Hello, once again, this is Teacher May. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. The Filipina Teacher Vlogs TFTV. Sige, ako nalang iulian nila. Sa inyong pagkamatinon, ano? Mag-istorya ko ha. Matinod anon ka ba? Pamati, kaya nangutan ako ni kuman. Miyerkules sa buntag sa eskwilahang elementarya sa Trapiche. Malipayong ga klase si Ginang Riza Manzanero sa dihang anaay ni hilak ug kusog kaayo. Sa tong adlaw? Adlaw nga? Na? Miyerkules. Oh. Asa sa elementary sa Trapiche. Hu hu hu. Ma'am, nawala ang akong pencil case. Sugilo ni Gina nga makita ang mga luha sa mata. Kisa ni hilak si? Si Gina. Kay nga nung gahilak siya? Nawa yung pencil. Case. Pencil case. Gamit buyot na. Asa man imo gibutang Gina? Pangutana ni Miss Riza. Sa bag na ko gibutang. Dayon sa ako na kining gikuha. Wala na. Hu hu hu. Kinsa ninyo ang nakapunit sa pulang pencil case ni Gina? Pangutana ni Miss Risa sa klase. Nitindog si Alden o niingon. Nakit-an ako nga gipunit ni Melissa ang tubag ni Alden. Kinsay nakapunit daw si? Melissa. Si Melissa. Apan gahilumra si Melissa. Paghuman o klase, gisultian sa magtutudlo si Melissa. Melissa, tinuod ba? Ang gisulti ni Alden nga ikaw ang nakapunit sa pulang pencil case ni Gina, pangutana sa magtutudlo. Oo, ma'am. Ako
tubag pod ni Melissa. Sa tinuod, ma'am, maduol na unta ko ni muduol na unta ko ni Gina. Aron akong iuli ang napunitan na kong pencil case. Apa, nagsugod naman ang klase nato, explicar ni Melissa. Ayaw ka bala ka, ma'am, kay ako ning iuli niya. Ug mangayo ko og pasaylo. Wala gayud ko'y intensyon nga kuhaon ang butang nga dili ako. Kay mauman ang tugon sa akong ginikanan nga dili nako makalintan. Dugang explicar ni Melissa. Unsay tugon sa iyang ginikanan? Unsay iyang tugon sa mga ginikanan ni Melissa? Dili. Dili. Mukuha og mga butang. Nga dili. Iya. Hisguti ang hisgutan at ang tubag o musunod ng mga pangutana. Nga no nga naghilak o kusog si Gina sa ilang klase? Kinawa yung pencil case na red. Yung sa pagpakita ni Melissa ang pagkamatinud-anon sa iyang magtutudlo. Ni Melissa? Oo, katong... Gitugan kay ma'am nawa akong pencil case. Dili man to si Melissa, si Gina man to. Si Melissa katong giingon ni Alden nga mo'y nakapunit. Kinunsa siya nga iuli niya ang pencil case niya. Pasaylo. Oh, kay ang tugon sa iyang mama. Kanang bawal manguha o mga butang. Nga? Dili iya ah. Kun ikaw si Melissa, mahimo ba nimong himuon ang iyang gibuhat? Oo. Oh. Ngano man? Kay nangayon pa sa iyo. Oo, oh, unsa man di ay itong iyang gibuhat? Siya, usa ka? Ka? Unsa man nga bata siya? Matinud-anon nga bata. Honesty is the best policy. Mao ni usa ka panultihon nga kasagaran mabasa sa sulod sa classroom o sa opisina sa kagawaran sa edukasyon. Ang pagka matinud-anon sa tanang oras o sa tanang panahon, nag-ingon nga kita magpaka matinud-anon sa atong isika tao. Pinaagi sa pulong o sa buhat. Kini ang ahiyas maanaa sa usa ka batang Pilipino. Dalaygon ang usa ka bata nga nagbaton siya aning mga hiyasan. O unsa to ang title matinud-anon ka ba? Matinud-anon ka ba? O unsa ang porma sa matinud-anon? Dili mamaka. Isulti kung unsay angay nimong buhaton aron maipakita ang pagka matinud-anon sa matag sitwasyon. Number 1. Nakapunit ka og pitaka sa dulaanan sa inyong eskwelahan. Nakita nimong nakasulat ang ngalan o grado sa tag-iya niini. O unsa may imong buhaton? Ihatag sa tag-iya. Asa man nimo nakit-an ang ngan sa tag-iya? Nasa? Pitaka. Nasa pitaka. Unya, ubi mo ka ila. Uguloy mo ka ila. Kitaghan ka ayo baya. Unya, bago mo. Mangutana kung kinsay pangal. Asa mo mumudong? Ato sa? Sa classroom. Kisa may inyong hatagan? Si teacher. Oh. Ato sa teacher. Kaya basi nung ubi mo ka ila sa tag-iya. Iya, teacher. Aron, si teacher na ay? Mga tag.
gutom ka kaayo. Wala kay balon nga pagkaon. Oh, na gigutom na ka. Wala kay balon nga pagkaon. Wala pud kay kwarta. Apan nakapunit ka og 10 pesos duol sa kantin. Unsa man yung buhaton? Ihatag. Unsa ihatag? Sa tabiya. Asa man imong ihatag? Umang kakaila. Walay ngan ang 10. Imong ipalit ne? Hindi. Kay nga naman? Ano, dili bad. Kay dili bad? Kay nga naman, dili man imuha ang? Jeans. Nga, asa man tunin mo ihatag? Sa teacher. Sa teacher, na naman sa kantin. O kinsay na sa? Kantin. Patong teacher na nasa kantin. Nga, balag igutom ka. Ha? Oo. Oh. Kay? Basta, kay na uwi. Sige, mamang ka ha. Jibber, tingo. Sa pag-uli ni mo, o sa imong magulang babay, nakakita ka ubag sa gate sa inyong eskwilahan. Ha? Tungaw na ah. Pagtanaw ninyo, adunay sulod nga dulaan. O, saan na ni mo? Iuli. Iuli sa inyong bay? Hindi. Asa man? Sa eskwilahan. Oo, nasa gate. Kanang ihatag sa teacher kung kinsay tangiya. Na naman sa gate mo. Diya uroy, uging uli na si teacher po. Ihatag sa guard. Oo, sa guard. Ang saan mo yung paingon? Guard, na yung nagpumpita ka din ay suduwaan. Nga, imuon ni guard. Nga naon ni mo? Di. Ang saan mo yung paingon? Kanang iuli. Kalihog? Ang saan mo paingon? Balihog. Oo? Iuli. Sa? Sa tag-iya. Sa paggawas ni mo sa inyong classroom. O, una-una ah. Gawas na mo sa classroom. Nakabantay ka o payong na nahibilin sa kilid sa pultahan. Masa inyong buhaton? Ihatag sa teacher. Manawag ka una? Or ihatag direkso sa teacher? Ah, masa man? Manawag. Masa man? May nabuk. Itaka. Itaka, dahini. Ang payong. Nahibilin. Nahibilin. O, niya, kuwaonin mo ang payong diha sa kilid o isod sa classroom na inon si teacher na nahibilin. Saan may nahibilin? Istorya ba, teacher? Nahibilin ng payong. O, gabit-bit ka sa payong. Hinduol ka ni teacher. O. Teacher, sige. Ang saan po yung story, Abe? Teacher. Sige na, Uncle. Dung, ikaw, Dung. Dung. Katong, ipunit mo ang payong na nahibilin. Iuli mo ka, atong ka ni mo yata ni teacher. Kasi teacher na yung mag-uli. Abe, ang saan mo ko ingon sa teacher? Teacher, nena, na... Nabilin sa kilid sa portan na ito nga payong. Nga. Maura to.